Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obrao ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Kyla, 25 years old. Itago lang ang akong address. Punto medikal kini akong suliran. Kabahin kini sa sakit sa akong kasing-kasing. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Uy, Kayla, nagkaon na sad ka, day? Nag-crave manggut ko ani, uy. Unya, naagian man ako ganina, nipalit dayon ko. Pagkupaganit ang naniod to. Uy, day, hinahina sad sa imong pagkaon og mga unhealthy nga mga pagkaon, ha? Na, sige ka. Sumbalik na bagyo na si mong lawas. Sante lang sagot ko, uy, nga mag-enjoy sa akong kinabuhi. Bata pa baya ta. Layo pa kita sa sakit, uy. La, bahala ka. Tinuod ang isulti sa imong amiga nak. Una-una arakon, hilig kay kagkaon og mga dili healthy nga pagkaon. Unya, mo inom og manigarilyo ka pagyud. Nausa man ka. Nagdali ka nga mamatay? Simbak ko kauroy pa. Bak, Pasad ko ipamatik, no? mawa pa sa pagkakaroon. Pa, mas masakit ko maghuna-huna kung di na ko mabuhat o makaon ng akong gusto. Lako ka na. Basta, kay kami, wa may magkuwang sa pagpahimangno nimo. Ano naman, Ipi? Kalit man lang nga maglisod ko kinhawa. Mura ko gikulbaan nga. Buko makasapos kong kipati. Nagkurog ang akong kamot. Pero, may hinungdan nga nung gikulbaan ko. Ako lang i-relax ang akong kaugalingon, di. Kasukaon man ko. Pacheck up, uy. E basigon sa na. Mahadlo ko eh. Na, tanawar gina siya, uy. Kahit kay konsultihan. Nya karon mahadlok na ka kung sa resulta. Kung magpa-check up ka. Day, Kayla. Bisag karon lang. Paminaw lang nako karon lang. Karon lagi eh. Magpa-check up ko. May anxiety ka. Anxiety? Yes. Common kay nakaroon ni labi na ninyo mga batanon. Ayaw lang kayo pag-overthink sa bisag unsang butanga kay mao ni maka-trigger sa imong anxiety. Oh, salamat, Doc. Nagkaginhawa ko nga nahipaw, nga anxiety ra dahil nga akong gipati. Wa ko mahibaw kung diin ko ani, pero kalit lang gyud kaayo siya. Pero nagkadugay, murag lahi naman ang akong gipati. Murag dili na siya connected sa anxiety. Unya, Da, ayaw lagi pag-overthink. Dili ba mo nagisulti sa doktor nimo? oo, pero lahi naman gyud uy. Sakit naman akong dughan. Unsa? Unya, magsige na ko og suka. Sige, sakit akong likod. Unya, sige ko kalipong. La, wa day na mga sakita sa una, day?
Ang sakit sa kong kasing-kasing, uha ni. Hasta nga akong lipong-lipong og sakit sa likod. Ano? Dahil pagpa-check up na lag-usab. O mas maayo nga sa lain kang doktor magpa-check up. Base sa imong mga test, may heart disease ka. Pagsadok. Usa sa nakaingon ani ang imong unhealthy lifestyle. Mao nangutana ko nimo kung unsay imong gipangkaon. O kung mag-exercise ka ba? O kung may bisyo basad ka? O kanang tanan, maunay nakaingon. Pero Dok, may tambal ba ining sakita? Sadly, why cure sa heart disease? Unsa? Pero may treatment aron ma-reduce ang chance nga mag-heart attack ka. O gusa ni Ana, maong pag-usab sa imong lifestyle. Kinahanglan nga mag-exercise ka na o muundang ka na sa imong tanang bisyo. Okay, Dok. Ako nang buhaton. O sanay gibuhat sa imong iyaan sa una. Parehas gyud mo og sitwasyon. Nag-exercise na siya og mga healthy na ang iyang gikaon. Pero namatay man gihapon sa maong sakit. Pa? Dili ka ha? Nakuha na nimong sakita gikan sa imong iyaan? Unsa? Ang kuno na ko nga nagmahay ko nga abusado ra kay ko sa kong lawas. Pero ang makaguol, kay uwahay na ang tanan. Way tambal ang akong sakit. Ang akong mga pangutana mo kining masunod. Unang pangutana, anxiety mo ay unang resulta sa akong unang pagpa-check up. Ana pa din na magsugod kung may sakit ka sa kasing-kasing? Ikaduhang pangutana, tinuod ba nga way tambal ang mga tao nga naay heart disease? O kung dili may mutuman sa healthy lifestyle, makamatay ba ning sakita? Ikatulong pangutana, ang akong iyaan doon ay sakit sa kasing-kasing sama nako. Posible ka nga nakuha ni nako ang maong sakit, di ka niya? Ikaw pa ito katapusan. Namatay ang akong iyaan sa maong sakit, bisa nag-healthy na ang iyang lifestyle. Dili di ka siguruan nga mabuhi ka kung mutuman lang ka sa healthy nga lifestyle nga gi-advise sa doktor. Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Kayla. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ani na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral, kay usaman ako ka psychiatrist, ug mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usaman ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page. Order ba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Subo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga he who does not trust enough will not be trusted. Maligi. Dili lang nako dawaton ng imong chiki bay kay di magutak kay lagod. Ako sa nang ipa-clear sa bangko. Mao ba? So, sige, ipa-clear na sa bangko. Pagka human nag-aayo sa iyang auto, may mo ba gatong bungkagon ng imong giayo? Basiguan nimo ni gilisda ning akong gipapalit nimo. Wa makay-trust nako. Wa sa ko'y trust nimo. Tanawon sa kog kuan ba? Nasakto ba ni pagkaayo? Okay? So, maayong pagpaminaw di ay ni
ni Irene Harley Rene Sanchez diya sa Minglanilla o si Ching Jean Sanchez tubod Minglanilla permanent lang pumilo nakita na gyud ako imong gisulat ma'am og si Woody Grapa diya sa Sibulan Negros Oriental no musta to mga tilapia diya Woody og si Joy Miller sa Grab og si Panpilo Mandawi no mga taga Siargao Marajaw Carjao Adjaw Rakan Joan ni Juliet ug ni Frank Kamingi. So punto medical ta karon attorney Ellen. Hi, Doc. Yeah, welcome. Yes. punto medical ta. Go ahead. Kisa letter sender na ang to, atong Doc. letter Hello, sen- guys. Hello, ang atong letter sender attorney Yes. si Kayla. Okay. 25 years old. Wala niya gibutang ang address. May tungod kini siyang anxiety problem, no? So, na ron, Doc. O bitaw ay mga anxiety problem ang problema ni Naasad Ni ba po ano Kayla. usahay ka nang stress ta, Doc ba? bitaw. Wow, kita ang anxiety Kita nga, no? actually attorney no, ang anxiety is normal, no? Okay. Kitang tanan na ay anxiety. The only time nga mahimo siyang abnormal kung dili na ka makahimo sa imong usual daily routine activities of daily living mo disrupted because anxious ka, no? Just like Kanang naapektuhan na ka. piktuhan na ka, just like depression. Kitang tanan ma-depress ba ya? If there is a reason, right? Correct, Dili man correct, kami correct. nabuang na ko kay nag-anxiety ko, nag-depression ko, dili Lahi kaya na ang siya anxiety sa depression. Lahi na siya, but usually this will go hand in hand because nobody will be happy if you are anxious. And nobody will be yung ta normal kung depressed ka, I mean, dili ka makuyawan, no? So, ato lang pa rin kamutan ng matubag ni mga pangutana ni Kayla. Attorney, no? So, iyang unang pangutana, Doc, anxiety, mao'y unang resulta sa akong unang pagpa-check up. Anha ba di ay na magsugod kung may sakit ka sa kasing-kasing? Yes, in fact, 30% sa among pagtuon, no? Okay. Not part of the diagnostic criteria. Nga ang mga tao nga nay anxiety, 30% ananay mitral valve prolapse. Ha? Kining nga? mitral valve attorney mo ni siya Sa heart. nagwardya dia sa tong valve. Kung di kay siya haom, nay prolapse o dili siya haom kung atong tawagon, Kung saan mao nang gwardiyahan, Doc, ang ang kanang blood flow. kanang opening diha nga yun sa usa ka valve no so mitral valve prolapse usa nay mga hinungdan so cardiac problem usa ginas mga hinungdan nganong magka-anxiety ka why is because maglisod kag ginhawa nya maglisod kag higda lingkod nya ubo ka musuhuot imong dughan mura kag malipong mura kag magduog-duog sumao na sa nga kasagaran naagay mga heart problem no Okay, so related siya. related sa Okay, heart ani nga finding. Ah. Ikaduhang pangutana, Doc. Tinuod ba nga walay tambal ang mga tao nga naay heart disease ug kung dili mi mutuman sa healthy lifestyle, makamatay ang kanang sakita? iya makamatay ang yung gali tridor kuno ng sakit sa kasing-kasing no so kung naa kay ischemic heart problem naman na yung mga tambal no Okay. well, i-control ang imong blood pressure para nga dili ma-overwork ang imong heart no Correct. kay usa sa mga hinungdan nganong naay udako ang heart is because of too much nga ingon ta pressure no taas kay yung blood pressure unya mga tao po nga naay medical problem like diabetes mellitus they are more prone to develop cardiac problem compared to the others nga normal ang blood sugar no so mao na nga mga tao nga kulang sa mga vitamins o kulang sa ingon ta ginagmay nga mga flexing dia exercise no Mo na maglihok yun ta. maglihok yun ta no kay kung dili ta maglihok ang atong blood circulation dili good ingong pareha sa tao nga naay movement sa mga muscles no murag mo stack up Lagi. murag may stack up no unya kinahanglan gyud pod nga naatay regular check up sa atong attending cardiologist kung naa na ta history nga naa kay cardiac problem.
Okay. Ah. So, yung ikatulong pangutana, Dok, kung akong iyaan, dunay sakit sa kasing-kasing sa manako. Posible ba nga nakuha ko nun niya ang kanang maong sakit sa iyaha, meaning genetic siya, Dok? Yes. Hereditary ba yan na, Dok? Yes, it has a genetic loading kung tawagon or it Sige, runs pasabot. in the family. But it doesn't mean nga kung ay mong iyaan o member sa pamilya na ay heart problem, naapod ka. Pero ako'y kasulti lang, ang posibilidad nga magkanaa ka is higher compared to the family members nga walay history, no? So, akong balikon, ayaw ka usubo nga naa niya kay heart problem kung because naay mo iyaan nga nagka-problema. Aning sakita. Kay taas ang posibilidad lang. Ha? Okay. But it doesn't mean nga tungod po yun na nga nakuha niya sa iyahang tiya. Yes. Or genetic. Or pero kasagaran, Dok? No, genetic. Genetic. Just like asthma, ano bitaw? Correct. Diabetes. Kumplito ko anak tanan. Ako nga magpapa, dili ba yung hubakon, Dok? Oh. Pero ako hubakon ko. Mao ba? Oo. Ako ato ni sa elementary pa ko, kinumnugi ko, hubakon ko. Unya, Pero nawala. pagkadako na nako, pagkakalis na hantod karon, nawala naman. Ang napabili na ko, kaning allergy rhinitis. Nga dili gid hubak, ibalo ko dili hubak. Na, swerte ka, kibalik ko. Di ko hubakon pagkagamay. Nabalita, no? Pagka high school na ko na kuan nang taptan og nga hubak niya, wa na gyud mo na gyud ni ron. Oh. Dala-dala na ko diyan. Naarabag rong uburon karong mga panahon na napit. Tigil na ko 2 weeks gid kong di ko maayo, Dok. Anyway, Oo. sunod yang pangutana, ikaupat og katapusan ni. Namatay akong iyaan sa maong sakit bisan og healthy ang iyahang lifestyle. Dili di ay kasiguraduan nga kung pananglitan ay sa napaong manidok. Dili day ni kasiguraduhan kung pananglitan kuno, Dok, nga nag-healthy kag lifestyle. Okay ka, long life ka ani, Dok. Oh, walay inunta, walay garanti, no, nga healthy ka og lifestyle nga dili ka mamatay, no? Agit ay actually only God knows kung kanung sa ta mamatay, no? Naagi ko ang tamdanan ang tanan. Dili lagi siguro pud taman ang kandila si imuhang tiya, pero like we said, ang kaning sa heart di man gid siya tinuod guarantee, di pa, Dok? Yes, daghang kay mga factors to be considered nganong magpabilinta nga ingnon tay strong, no, healthy, no? Usa ni ana gawa sa atong lifestyle, ang ato pong mga apil na malagi lifestyle ang diet, no? Diet, pag-compliance to medication, kanang dili ka magubog-ubog. Correct. Usa na siya, no? But kana pong medyo mujay po ang imong activity sa imong edad. Kaya uban nga mga senior na pero ang pagtuo kay teenager pa, no? So mao na. We must dance with the music, no? Dili kay magpataka man punta. So ang kining heart problem is one of the leading causes sa death sa kalibutan natin ni, no? So pero naani siya yung mga tambal. Dili mingon nga wa siya tambal. Mga cardiologists ang expert nani ug ako lang ikasulti nga kung naay mga tambal, please comply. Kunya you must have to monitor your blood pressure gyud. Magya ako balik-balik ko ning blood pressure kay people who has a blood pressure 180/120, grabe na stroke level na siya. Posible kang ma-stroke, no? Correct. Okay? Mga suking tigpaminaw, inaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa And ayan, nadoon ka na to guys, ang sulat sulirano ni Kyla. Nga adunay heart disease. Matod pa siyang papa guys nga nakuha daw ni sa iyang iyaan nga sakit. So posible ka guys nga nakuha to sa iyang iyaan heart disease. Diba side beta guys no nay ubang mga sakit no nga mamana labi na ka ng mga cancer. Pero I think guys nagtuo ko no nga kana siya mapanalipdan yun na siya no kung healthy lang yun ang iyang lifestyle. Matod pa ni doctor, unhealthy lifestyle mangud siya. Mo nang nagka-heart disease siya. Nya makaon po siya mga oily foods. So I think si Kyla guys is tambok no or obesity. Tambok ko ni si Kuan guys kaya Kyla no kaya ngako naman siya. Og need na kunog exercise no matud pa sa doktor.
O kinahanglan mag-change siya og lifestyle. Kinahanglan yun ang exercise. Kay matud pa ni doktor kung dili ko na mag-exercise guys, di ba? Mabarado ang mga kaugatan. Siyempre mabarado yun siya no kayo may exercise. Di man proper ang flow sa dugo ug ang air circulation. Na may air circulation. Muna kinahanglan gyud nato guys no nga exercise. Sayo na kay siya isulti guys no kinahanglan mag-exercise ta pero lisod buhaton. Like me guys na boto yo ko time exercise ani unsa nga busy kay sa trabaho. Pero I think exercise na magro nang mag-ingkod, tindog, pongko, lakaw, tindog, di ba? Nung sana nindara manggod ko ani guys. So exercise na magro na. Pero daily enough. Kinahanglan jud na jogging, dagan-dagan, no? Di na pwede na magro ani push up kay lisod mo na kayo eh. Di ba? Importante lang nang exercise ang atong heart. Or else maparihan ni Kayla no nga nagka-heart disease guys matud palagi sa doktor. Unhealthy lifestyle. Og ingon yang papa guys no nga nakuha dato sa iyang iyaan nga sakit kay ang iyang iyaan di ay naunsa nga mompoy kamatay di ay. Munang na-feel nako si Kayla guys no nga nakulbaan siya. Samot pa kay giingnan siya sa iyang papa nga basin naliwat siya sa iyang iyaan. So kung ang iyang iyaan na ay sakit sa heart guys, so posible po na makakuha po na sa iyang mga igsoon o sa iyang amahan mismo nga nag-ingon. So motoo ba mo guys nga ang heart disease pwedeng mamana? Mamana ba na siya guys? I think 50-50 no? 50% mamana, 50% pud nga dili. Depende ra gyud lagi na sa lifestyle para sa ako no. Siyempre di man ko doktor. Mo nang para sa ako guys, depende ra gyud na sa tawo kung giunsa pagdala niya no. Ang iyang kaugalingon. Og tungod ato no nagka-anxiety si Kayla. Do you know what is anxiety guys? I think na feel po na ko ning anxiety guys. Ang pinaka worst no kay ang anxiety mag-lead pala na sa depression. Sige. Ang pinaka worst form of anxiety guys no ang depression. Sa inata pag depression pwede na ikakahantong no sa mas malala pa like suicide. Side ta guys no bisag mga celebrity, mga kwartahan, mga sikat. Por tungod sa depression ang uban naghikog munang usayo ni siya guys no nga ang pinganan no nga di ta ma-depress kay lisod na kaayo pag depress ang tao. Daghan na kay naghikog guys no tungod sa depression. Og I hope nga dili ni maabot sa punto ni Kayla guys nga mag-depress no og maghikog grabe. Siyempre tanang problema adunay solusyon no og I hope nga naliwanagan si Kayla sa tambag ni Dr. Rene Obra of course, di ba? So I think yan muna guys no mahatag na tong reaction diri sa suliran ni Syra Kayla kung ang mga opinion guys, reaction sa nadunggan nga drama i-comment na. Para atong basahon sunod upload. Thank you so much guys. Thank you so much RMN and more power maniud to na ta guys kay alas 2 na.